Nindot kayo paminawon mga igsuon nga matod pa diri sa ebanghelyo ang gugma sa Ginoo, ang gugma ni Hesus alang sa templo sa iyang amahan nagdilaab sud sa iyang kasing-kasing. Kamo, nahigugma ba mo aning atong simbahan? Nagdilaab sad? Ni donate na mo. Klaro kayo. Si Kristo nagdilaab ang iyang gugma sa templo. Mao to nga pagtan-aw niya sa templo didto sa Jerusalem nga gitindahan og mga baka, daghan kayong mga nagnegosyo, mangilis. Sa di na ni mao ang klases templo nga akong gihigugma. Mao tong iyang gipanglimbuad ang mga lamisa, gilabay mga sinsiyo, giabog ang mga naninda didto. Kay di na to mao'y klases templo nga iyang gimahal. Kamo ang inyong balay, nahigugma mo sa inyong balay? Kanaro inyong gipuy-an ba? Kusga. Nahigugma. Unyag mo adto ko didto, ako nang lapok-lapukan inyong balay. Malipay mo? Sabton lang pa der kay pari man. Pero sa hunahuna, sus, animal, pariaw, hugaw-hugaw, magkamong malimpyo diri da. Anang og nalipay ka, nahigugma ka sa maong lugar, imo ginang limpyuhan, imo ginang i-arrange, imo gina siyang nindoton. Nya kay nahigugma man ta dinhi, daghan sang nahigugma sa atong parokya, mo nang naanam kanindot ang atong simbahanan. Ang atong lingkuranan, minindot. Ang atong sawog, minindot. Ang siling, minindot. Yan, nanasan mo'y hangin diha. Di na mo sigigana ba? Sigigana. So, ang mga nahigugma, mo'y nang hatag ani. So, gaanam na siya kanindot. Nganong ato mang panindoton? Nganong di ka to sa una? Pwede raman to musimba ta. Panindoton, yun ka nahigugma man ta. Kanang inyong naong, nahigugma mo ana. O tanawa, di ba? Sige yan yung panindot. Bisag di yun nindot na ang naong, panindoton pag yun. Gagasto-gasto lang yun. Nya di ra ba yun mo nindot? Ikaw ra ikaw nahuna, gatuo kag mahal kay kag nagasto, nga nindot na imong naong. Oh, istoryahe, bati ra gyapon kag naong. Pero tungod kay nahigugma man ka, di ka muhunong pagpanindot ana. Nakaron, unsa man ang templo nga tinuod nga gihigugma sa amahan, gihigugma ni Hesus, matud pa sa tong ebanghelyo, ang iya gid ang gipasabot ang iyang lawas. Ang templo nga mao ang lawas sa tao, gihigugma sa Ginoo. Kita gihimot ang templo sa Ginoo, templo sa Espiritu Santo. Motuo ba mo nga templo mo sa Espiritu Santo? Ana, lingi ana imong tupad. Ingna nga motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Ingna imong tupad na motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Labi nag-imo ng bana imong lingian, motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Mingon imong bana, yawa sa nimong temploha ka eh. Inyong mga anak ba ingna dong motuo mo dong dai nga ako templo ko sa Ginoo. Ana, siyambot man ba ka kay Ginoo? Sige lang kag yaw-yaw diha. Kamusta mga anak? Sige mo duwaan ng computer, di na mo mutabang sa buhat sa balay. Makakita pa ka ng inyong mga ginikanan nga templo pa mo sa Ginoo o templo na mo sa demonyo. Kamu diyang mga manag-uyab, nagasigi og tinukhangay, bisag way kasal, templo pa ka mo sa Ginoo. Kamu dihang puro laki, niya magsigig dugdog, magkinuanay pa yun, templo pa ka mo sa Ginoo. Kamong mga babae pulos, nag-live-in pa yun, ingon pa nga, banag asawa, templo pa ka sa Ginoo. Ang pari og madre, templo pa sa Ginoo. Ora, mangutana ka ta, templo pa ka sa Ginoo. Unsa may makaguba sa templo? Matod pa ni Kristo, ayaw ninyo himuang merkado ang templo sa akong amahan. Unsa man ang merkado? Money-centered place. Ang naas merkado, kwarta ang gihisgutan. Kwarta. Kung ang atong lawas gamito na natos pagpangwarta, sigig yung pangwarta.
ang gihuna-huna gyud kwarta kana nahimo na kang merkado o gusto na ni Kristo nga limpyuhan ang imong kinabuhi. Unsa pag ito as merkado, pleasure, kana yung lami, kani day, palitan ni lami, kani lami, pulos gyud lami, ang tuwa dito, ang mga tao sa dito gusto kay lami, hangtod na nag-unay na lang na sila dihag palami. Nya kamo, dili mo sige pangita ng lami. Oy, tubat. Oh, lami yun. Awa na, hugaw na sad ka na. Nya naa sa templo kaning gitawag nato og linibakay, kana bang dinautay ba kompetensyahay. Naa sad na des merkado, kusog kay nas tanan. Nya kamo, wa mo maglinibakay ron. Nahugaw na sad na inyong templo. Mao na nga sa atong unang pagbasa, para malimpyo atong templo, ang atong lawas, ang Ginoo naghatag og 10 commandments. Doon na siya mga sugo nga atong i-observe aron ang atong templo malimpyo. Nakasago pa mo 10 commandments? Naani gisuwat sa Exodus chapter 20, atong first reading karon. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize pa sa 10 commandments gikan sa number 1 ngadto sa number 10 in proper order? Taasan kamo. 1. Pay usa dito. Ato yan ng check upon. Kaya pay usa. Unsa man ang ikaunom na commandment? Ola, wa kay dum-dumay, klaro kayo. Ang ikaunom na commandment, wa sa ko kay baw. Oy, paborito kay na namo. Amo man ang i-discuss ngadto seminaryo, mao kuno nay kinalamian na commandment. You shall not commit adultery. Thou shall not commit adultery. Mao na gitawag nila og the sixth commandment is the commandment about sex. Di ba? Gamay ra ang diferensya. Six og sex. The commandment on sex is found on the sixth commandment. Na siya. Di mo moto. You shall not commit adultery. Nya matod pa ni Jesus, unsa man ang adultery? Siya, ginaingon kaniadto nga kanang magkabit-kabit nga pulos minyo, giingon ang adultery. Kanang makighilawas ka nga minyo ka, makighilawas ka laing babae or laing laki, gitawag nag adultery. Pero si Kristo nag-ingon, ang lalaki nga magtan-aw sa babae uban ang hugaw nga hunahuna, nakapanapaw na, nakakomit nag adultery. So para dahil ni Kristo, ang adultery ni asa huna-huna magsugod, mao na hastang pari makakomit og adultery. Adi mo mo to? Muna giingon nga adultery from a distance. Nasa roy online adultery. Kay high-tech na masarong adultery, online na. Kanang gitawag na itong pornography. Ang porn, adultery man sana siya. Part man na sa sexual na kahugawan, sexual sins. Na siya. Nya ka mo, wa mo ka-commit na. Wa? Huy. Premarital sex. Adultery po na. Same sex. Adultery po na. Kanang mag-istorya-istorya mo diag laway. Adultery po na. Kanang magsulob nga ipakita, gidinhi, ipakita, nganhin pusod, ipakita, nga ringkigol, ipakita. Nya ang nagtanaw, gato ng laway. Hastang nagmisa, to sang laway. Kana, adultery na po na. Kay manood man ang anis utok. Manood ba na? Nya ikaw sang gasulob ana, sa wap ka mo sulob ana, duna na kay laway nga hunahuna. Pakita ko ni, nindot lugay ni tigod, nindot lugay ni, kanindot na kong dughan, kanindot na kong pusod, kanindot na kong diri, legs na ko, kanindot ani, magsigag na ilang mga mata ron, igpaso na ko. Hasta pare, totok, Lord, noon sa man ni Lord. Adultery part, gapunas adultery, para ni Kristo. So, mauna, makahugaw gina sa atong lawas.
sa atong templo. Makahugaw na siya. Unsa nakajog imong buhaton? Di ba? Kana usa lang naka-commandment na kung atong sundon malimpyo kita, wa tay malisya, wa tay mga laway nga hunahuna, wa tay mga laway nga mga desires ug mga actions. Limpyo. Di tahugaw. Mao na naa ang 10 commandments. Unsaon pagtuman ang 10 commandments? Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gipakamatya ni Kristo ang commandment of God. Nganong namatay si Kristo, nganong nalansang sa krus, kay matud pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug wa ko'y laing buhaton gawa sa pagtuman sa sugo sa akong amahan. Nya aron matuman ka ng 10 commandments, kinahanglan kitang mo desisyon nga mamatay. Kay di gani ka mo desisyon nga mamatay, madahagyog ka, makasupak yun ka sa 10 commandments. Para din sa atong parokya. Sige ta dinig project. Ato bang gihimong merkado ang atong parokya? Naman tayo daghang project. Gihimo na tong merkado? Nahimo batang money centered? Tubag. Kana din akong gipamaligya ang slots di ay dili din na money centered. Ha? Da. Ay, dipinsahin ninyo. Mao nang wa gyud mo mamalit hangtod karon. Ingkas padir ba? Sige pamaligya. Sa ito, pasupak na na. Marketplace na na. Bitaw no, hunungon ta na lang kanina. Unsa man ang kuan? Unsa man ang marketplace? Kana bang ang need sa tao imong negosyohon? Pananglitan mo, anhi mo. Kinahanglan kay mo magpakasal. Ngayon ko, sige, magpakasal mo. 5,000 ha? Di mo makasal og way 5,000. Imong ginegosyo ang iyang panginahanglan. Takuha mo? Pabunyag tako pader. 1,000 ha? Minsan, di pwede hangyo pader. Di pwede. Mahal na kayong kurente. Holy water, mahal na sa 1,000 yun. Amo na inigdool na nyo to sa opisina. Magsige na mong ingon, tagpila ang bunyag, tagpila ang kasal, tagpila ang patay, tagpila ang misa, inigdawas pader, tagpila ka. pila day pader. Kana bang sige na yung pila mo na marketplace. Pero ang ato din na maligya tag slots, dili man ni need ninyo ang atong gipugos. Unsa man ang inyong love. Ang inyong love ato lang gibutangag kuta-kuta para murag do na mo'y basihanan unsaon ninyo paghigugma ang simbahan. Wa sad mo pugsa. Mao na bangtod karon wa gyapon mo mamalit kay wa man mo pugsa, wa man mo inaay na mog simba basta di mo palit og slot. Yan ay mako na pilay ka slot imong kuan, yung magdakag resibo ba? Yan ako napalit. O sige, suod. Pilay imo, isa di ana. Sige, suod ana. Dili ingon ana, mo na negosyo. Sila sa una ikingon nga musod ka magdaman jud kag halad kana mga tukmo, mga karnero ug uban pa diha. Og dili ka kapalit dito, di makakasud sa templo. So ginegosyo nila ang panginahanglan sa tao. Mao to nahimong marketplace. Kita dinhi wa ta magnegosyo. Unsa man gitabangan mo nga maka-express sa inyong paghigugma. Ako lang ning gihisgutan tungod kay wa man ta dinhi mamugo so wa ta maghimog marketplace. Ang ato gugma paghatag. Og muhatag kag 1,000, okay. Muhatag kag 1 piso, okay. Hatag kag 100 para sa pista, okay gihapon. Ato ra man ang tingbon, nya ato dayong totalon. Uy, niabot naman day siya og 300,000. O pila naman ka box slots atong nabaligya di ay nahalin. Niabot na di ay og 300 ka slots. Ana. Pwede na jud ka muhatag pader, donation sa pista. Pila man ni sa piso pader ikanalay puno. O sige, okay kayo. Isaw niya pa din, nanak ko na healing o kaning prudence. O na, abot unahan, mamumu din ka. Nanong namumu, maka sa piso naman yung prudence. O nang naparok. Ay, so, binuang lang na eh. Pero matinood na usahay. Sige, manindog na ta.